Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Basaad mo kanamo nga ikaw gayon ana, kung duha tulo mag-uban managtigom sa imong ngalan. Ania kami Ginoo, nagtinguha kanimo. Di basaad mo kanamo nga ikaw gayon ana, kung duha tulo mag-uban managtigom sa imong ngalan. Ania kami Ginoo, nagtinguha kanimo. Oh Dios, una kami sa mata mismong presensya, uhaw nga kasing-kasing puna. Oh Diyos, puna kami, ipadalang balang Espiritu, ug ibabati ang presensya mo. Basaad mo kanamo nga ikaw gayon ana, kung duha tulo mag-uban managtigom sa imong ngalan. Ania kami Ginoo, nagtinguha kanimo. Oh Diyos, una kami sa mata mismong presensya, uhaw nga kasing-kasing puna. Oh Diyos, una kami, ipadalang balang Espiritu, ug ibabati ang presensya mo. Una kami, una kami, puna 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 kami, balang Espiritu, puna kami.
Balang, balang Espiritu, puna kami, puna kami. Balang Espiritu, puna kami, puna kami. Puna kami, puna kami. Maayong buntag kaninyong tanan nga naminaw nining taknaa, mapasalamaton ako sa atong buhi nga Dios sa lain na usab nga higayon alang sa atong pagtuon. Salamat usab sa inyong paghahinog hamubo nga panahon uban kanako og hinaot nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong mga nahikatunan. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Alang sa atong pagtuon karon, atong sayuron kung giun sa pagpahimutang sa balang espiritu dinhi sa atong mga kinabuhi ang trabaho ni Ginoong Hesus dito sa cross sa Kalbaryo nga mao ang paghalad sa iyang kinabuhi aron sa pagluwas kanatong mga makasasala. Unsa man di ay ang trabaho sa balang espiritu diha sa pagtubos ni Ginoong Hesus sa atong mga sala ug kalapasan. Sa ning labay nga higayon, agi og review, atong gihisgutan ang trabaho sa balang espiritu sa Dios sa panahon sa pagmugna sa Dios sa kalibutan ug ang kawanangan, ug gihisgutan usab nato ang trabaho sa espiritu sa Dios diha sa kinabuhi sa pipila ka mga tawo sa daang tugon ug hangtod na dinhi kanato karon. Ug dito sa atong pagtuon, atong nasayran gikan sa libro sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2 ug sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 4 atong nasayran nga sukad sa sinugdan ang pagmugna sa kalibutan ug ang kawanangan trabaho kini sa Trinidad o Trinity. Diyos Amahan, Diyos Anak ug Diyos Espiritu Santo. Wala sila nagbulag ug ang Trinidad usa lamang ka Dios sa realidad. Ug ang trabaho sa Espiritu sa Dios sa sinugdan mao ang paghatag sa gininhawa sa kinabuhi. Ug diha sa iyang pagbulutan, ang Dios mohatag sa gininhawa sa kinabuhi ug mubawi usab siya sa gininhawa sa kinabuhi diha sa iyang kapungot sa mga makasasala ingon nga silot. Ug ang trabaho usab sa Espiritu sa Dios gihulagway usab kini pinaagi sa hangin diha sa kinaihan o nature. Tugutan sa Dios ang makusog nga hangin, makusog nga ulan, kidlat, linog, dalugdog ug kangitngit ug gamiton kini sa Dios ingon nga proteksyon alang sa mga matarong sumala sa kasinatian ni Haring David o kadautan bahinoon kini og silot bahinoon alang sa mga makasasala. Okay? Busa dili kita angay nga matingala kung makasinati kita og mga pagsulay pinaagi sa lihok sa kinaihan. Tungod kay nagpadayag lamang kini sa lihok sa presensya sa Dios, lihok sa Espiritu sa Dios ingon nga silot bahinoon diha sa iyang kapungot batok sa mga daotan o alang baka sa pagdisiplina ug pagkurher sa mga magtotoo ug pwede usab nga timailhan kini sa iyang pagbalik. Busa magmatngon kitang tanan uban ang kahadlok ug pagtahod sa Dios nga gamhanan ug balaan. Ug dinhi sa atong pagtuon karon ania kita sa libro sa mga taga Roma kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa 17. Romans 8 verses 1 to 17. Romans 8 1 to 17. Atong hisgutan dinhi ang trabaho sa Espiritu sa Dios diha sa atong kaluwasan. Unsa ang trabaho sa Espiritu sa Dios diha sa pagtubos ni Ginoong Hesus sa atong mga sala ug kalapasan. Kasagaran sa mga Kristohanon, ang uban maghisgot sila mahitungod sa ilang kasinatian sa lihok sa presensya sa balang espiritu diha sa ilang mga kinabuhi. Apan malisdan usab sila sa pagsugid sa klaro ba mahitungod sa maong kasinatian nila. Malisdan sila sa pag-ila kung unsa ang kahulugan sa ilang kasinatian o nalibog sila sa ilang gibati. Ang kadaghanan anaa pa sa kalibog
ug moingon sila nga ikaw o ako man kana. Unsaon man pag-ila sa presensya sa balaang espiritu? Na di ba ina natong pangutana, unsa man ang ginabuhat sa balaang espiritu? Unsa man ang ilhanan nga nakasinati ka sa balaang espiritu, o unsa man ang ilhanan nga gigiyahan ka sa balaang espiritu, o di ba? Daghan ta og mga pangutana. Pero ato ning hinumduman nga sa dihang masinati nimo ang lihok sa balaang espiritu diha sa imong kinabuhi, dili na ka magkinahanglan nga mangutana pa. Automatic na ang imong pagsabot ug nga excited ka ni ana nga kasinatian. Apan timan ipod ni, okay? Nga ang tinuod nga nakasinati sa balaang espiritu, dili hambugon ug dili tirapasagad, adunay pamatasan nga sama sa balaang espiritu. Ug ang kasagaran nga ihulagway nato sa balaang espiritu mao ang salampati, kalayo, hangin ug guban pa, di ba? So mao na lamang isugid pod nato sa samang hulagway kung unsay atong gibati o base sa atong nasinati. Apan bisan unsa pangahulagway kana, ang balaang espiritu siya ang Dios sa kahipno. God of order ang balaang espiritu, dili siya sporadic, dili kalat, dili tirapasagad. Dinhi sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma na ay gihatag dinhi si Apostol Pablo nga makatabang kanato sa atong pagsabot mahitungod sa balaang espiritu, ug nga ang iyang katuyuan niini nga sulat mao ang pagtabang sa mga magtotoo sa Roma nga makasabot sila. Ug alang usab kini kanato karon aron nga makasabot kita og kung unsa ang trabaho sa balaang espiritu diha sa pagtubos ni Ginoong Hesus kanato gikan sa atong mga sala, ug nga masabtan nato kung unsa ang trabaho sa balaang espiritu diha sa kinabuhi sa mga magtotoo kang Kristo Hesus. Sa lain nga bahin, kining kapitulo 8 sa Roma nasuhito ang kadaghanan niini nga kapitulo. Ug adunay daghan nga mga bersikulo dinhi nga kanunay gamiton sa kadaghanan o paborito sa mga Kristohanon nga maoy ilang madali-dali og kutlo. Ilabi na og kung makasinati sila og mga pagsulay sa kinabuhi, ug mao nga nasuhito ang kadaghanan. Apan kanang pagkasuhito nato og nga naanad man lagi ta og kutlo-kutlo sa mga bersikulo sa Biblia tungod kay makatabang man lagi sa gibati sa atong kasing-kasing. Ug mao nga kanang pagkasuhito nato mahimo pod na nga babag sa pagkahibalo nato sa tinuod jud nga kahulugan ug katuyuan ug mensahe sa sulat dinhi sa balaang kasulatan o dinhi sa Roma, sulat ni Apostol Pablo. Kini nga ehemplo lang kini kanang Romans 8:28. Pagkadaghan ang mukutlo niini nga bersikulo kay nindot man gud ni nga paminawon og makahupay ba sa dughan. Apan kasagaran kutob ra pod sila nga mukutlo sa giingon nga kining Romans 8:28 nagingon ning kining first part ingon nga all things work together for good. Kutob ra sila diha. Sa Cebuano, ingon nga, og hingbaluan nato nga ang tanan nga mga butang masigtabang alang sa ikaayo. Maura na, kutob ra sila diha, dili na sila mulahos sa unahan nga parte, ikaduhang katungang parte sa maong bersikulo. All things work together for good. Maura to. Apan kinahanglan nga masayra nato nga conditional kini nga bersikulo. Og nga dili kini para sa tanan. Ngano nga putlon man kini nga bersikulo, ngano nga dili man kumplituhon pagkutlo kini nga bersikulo sa Roma 8:28. Tungod kay dili man ang tanan god nagbuhat niini o dili ang tanan makabuhat sa maong kondisyon nga atong mabasa sa sumpay niini nga maong bersikulo. Apan ganahan sila nga mogamit niini nga bahin sa kasulatan. Sa English, giingon kini, all things work together for good for those who love God, to those who are called according to His purpose. Sa Cebuano, ingon nga, og hingbaluan nato nga ang tanan nga mga butang masigtabang alang sa ikaayo ni adtong mga nahigugma sa Dios. Mao na ikadugtong. Ug ang ikaduhang kadugtong bisan ni adtong mga ginatawag sumala sa iyang tuyo.
All things work together for good for those who love God, to those who are called according to His purpose. Mo na kinatibukan. Kay nga ano nga putlon man nila ang bersikulo? Kay dili man tanan. Dili ang tanan na higugma sa Dios. Ug naapod gipang tawag sa Ginoo apan nagpabungol-bungol. Dili sa kuno sila mo alagad sa Ginoo kay busy pa kuno sila. Busa ug naagani mo kutlo niya nga bersikulo, dili humanon pangutan ang nung dili man kompletohon ang tibuok jud bersikulo. Okay, ehemplo lang kana. So dinhi sa atong pagtuon, sumala dinhi sa bersikulo 1 ug 2 sa kapitulo 8 sa Roma. Atong masayran nga ang hinungdan nga makabaton kita sa kadaugan batok sa pagpakasala o kadaugan sa tanang sitwasyon samtang nagalagad kita alang kang Kristo Hesus tungod kini sa tabang sa gahom sa balaang espiritu nga mas gamhanan pa kini kaysa atong pagka makasasala o pagka malapason. Ug mao na lamang nga kadtong mga tao nga wala mo dawat sa kalawasan ug wala mo alagad kang Kristo nga naghalad sa iyang kinabuhi aron sa pagtubos sa atong makasala, mas kusog diha sa ilang mga kinabuhi ang pagbuhat sa dautan ug sa pagpakasala tungod kay wala sila makabaton sa tabang sa gahom sa balaang espiritu. Buot pasabot nga og anaa si Ginoong Hesus sulod sa imong kasing-kasing ug nga naningkamot ka sa pagsunod sa iyang mga sugo ug mando, ang balaang espiritu mo suporta nimo o mo alalay nimo, mo kontrol sa imong decisions sa tanang panahon. Ug mao nga mamahimong limitado ang pagbuhat nimo, pagbuhat nato sa mga butang nga dili maayo. And then matud pa ni Apostol Pablo sa bersikulo 3 ug 4 nga ang pagpaningkamot nato diha sa pagsunod ug sa pagtipig sa mga kasuguan dili kini makabunga og pagkamatarong tungod kay ang atong kinaiya, ang atong pagkamakasasala o pagkamalapason wala man kini kaayuhan. Hinunua, padulong kini sa kadaot ngadto sa kamatayon diha sa sala. Ug mao na lamang nga gidawat ni Ginoong Hesus ang iyang trabaho ug nga pinaagi sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi dito sa krus sa Kalbaryo, natubos ang atong mga sala. But pasabot nga bisan unsa pa nga klase nga ritual ang atong buhaton o imong sundon, bisan og gibalik-balik na nimo sa inihap nga para bang guba nga plaka, wala kana kahimuan. Walay kahimuan tungod kay ang atong pagkamakasasala dili kana matulid pinaagi sa pagbuhat ug pagsunod sa mga rituals o mga balaod nga hinimo sa tao. Apan sa dihang gidawat nato ug atong gituuhan ang gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, ang balaang espiritu mupuyo siya sulod nato ug mo suporta nato ug moalalay nato sa tanang panahon. Ug mao nga pinaagi sa tabang sa gahom sa balaang espiritu makabaton kita sa pagkamatarong. Ang balaang espiritu lamang ang makahingpit nato. Ang pagkamatarong dili nato makuha sa atong mga buhat kay pwede man gud nga mosimba ang usa ka tawo ug mobuhat ug mosunod sa mga nakalista nga mga rituals o buluhaton bisan ug wala siya gugma sa Ginoo. Ritual lang ba? Maoray na andan nga mosulod lang gud og simbahan bisan pa og kada Domingo. Kay ang timailhan sa tao nga adunay gugma sa Ginoo maningkamot kana siya sa pagkat-on ug nga uhawon ug gutumon kana siya sa pagkahibalo sa kinaiyahan sa atong Ginoong Hesus. Ang bersikulo 5 nagingon, kay kadtong mga nanagsunod sa unod managtagad sa mga butang sa unod, apan ang mga nanagsunod sa espiritu sa mga butang sa espiritu. Ang tao nga layo sa Ginoo, ang sulod sa iyang kasing-kasing ug hunahuna mao lamang ang mga butang dinhi sa kalibutan, mga butang nga madugta. Ang iyang kanunay nga handumon mao ang pagkadato ug pagkaharuhay ug moabot pagani sa kasina ug kaibog ngadto sa ubang tawo. Ang tao nga layo sa Ginoo dili ka makabati nga maghisgot kana og Ginoo. Ang kanunay nimong mabatian sa ilang mga baba mao ang pagkadato, mao ang kauswagan sa kabtangan o magmarites ba hinuon.
Ug ang bersikulo 8 nagaingon, ug kadtong mga anaa sa unod dili makapahimuot sa Dios. Kadtong mga tawo nga nagsalig lang sa ilang kaugalingon, nagsalig sa ilang gahom, nagsalig sa ilang edukasyon o katungdanan, ug wala nila tagay og luna ang Ginoo sa ilang kinabuhi, dili malipay ang Ginoo nila. Ug tungod kay wala man nila ilha ang Ginoo, wala nila hatagi og dapit o luna ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi, wala usab ang balaang espiritu sa ilang mga kinabuhi. Bisa na og magkapangdol-pangdol ta o magkadamag-damag ta sa atong mga sala, kay lagi mga makasasala man tang tanan. Ug kung si Ginoong Hesus anaa sa atong mga kinabuhi, aduna gihapon kita paglaom sa kinabuhing walay katapusan tungod kana sa tabang sa balaang espiritu. Ang bersikulo 10 nagingon, og kung si Kristo anaa kaninyo, ang lawas patay na tungod sa sala, apan ang espiritu, ang balaang espiritu, maoy kinabuhi tungod sa pagkamatarong. Tungod sa sala, patay na kitang daan. Apan og kung si Ginoong Hesus anaa sa sulod sa itong mga kinabuhi, ang balaang espiritu mao ang maghatag kanato sa kinabuhi. Kinabuhi nga espirituhanon nga andam na para didto sa langit. Kay pinaagi sa tabang sa gahom sa balaang espiritu, mamahimo kita nga mga madaugon batok sa pagpakasala. Of course, makasala paghihapon kita. Kay nailawom pa man ta dinhi sa kalibutan sa kining sa daghang litag ni Satanas. Apan anaa ang balaang espiritu nga andam nga muaga kanato. Andam nga musapnay nato aron nga dili kita magpabilin nga maglubog-lubog sa tunaan sa pagpakasala. Speaking of tunaan, kinsa man ang ganahan nga musakay og kabaw nga naputos sa lapok, sa mabaho nga lapok sa tunaan. Aber, sa samang paagi, dili ang tanan ganahan nga makigsuod nato og kung naglubog-lubog na ta sa pagpakasala. Muduol man ang uban, pero naa sila reservation. Muduol sila para nga naa sila ika-istorya didto sa pikas baryo. Aron naa sila masumsuman dito samtang nga naghingot anay sa tapangko o samtang nga nag-inom dito sa baybadyon dapit. Balik ta. Pinaagi sa tawang sa gahom sa balang espiritu, mawad-an ta sa gana sa pagbuhat sa dili maayo. Ug mao kana ang gitawag sa English nga born again. Born again. Ang born again, buot pasabot pagpakatao, pag-usab. Born again, buot pasabot nga nabag-o ang mga prinsipyo niya ng tawhana, nabag-o ang daan, natulid ang balikog. Kaniadto, kawatan, karon manggihatagon na. Kaniadto bahong tuba, karon humot ng perfume. Kaniadto marites, karon ebanghelista na. Og sa teknolohiya pa kana, ang born again factory set o na-reset to manufacturer's setting. Di ba og sa og i-reset nimo kanang imong cellphone o tablet o computer, mo balik ka na sa daan nga setting sa bago pang pagbalit nimo ba, puparehas ka na. Again, pinagi sa tabang sa gahom sa balaang espiritu, mawad-an ta sa gana sa pagbuhat sa dili maayo o ma-born again kita og gikahimut-an na ta sa Ginoo. Ang bersikulo 14 sa English nag-ingon, all those people who let God's Spirit lead them are God's sons. Sa lain translation, giingon nga, for all who are led by God's Spirit are God's children. Kadto silang gitugutan nila ang balaang espiritu sa Ginoo sa paggiya sa ilang mga kinabuhi. Mga anak sila sa Diyos. Ug tungod kay nahimo man kita nga mga anak sa Diyos, nakabaton kita sa katungod sa pagtawag sa Diyos nga atong amahan, atong tatay, ang Diyos atong papa, amahan. Kadtong mga tao nga wala nila dawata si Ginoong Hesus, ingon nga Ginoo ug manluluwas sa ilang kinabuhi, ug wala nila hatagi og dapit ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Wala sila gugma sa pagkahibalo sa kinaihan ni Ginoong Hesus. Dili sila makadawat
sa tabang sa gahom sa balaang espiritu. Ug labaw sa tanan, wala sila katungod nga mutawag sa Dios ug Amahan. Ug labaw sa tanan, wala sila katungod nga magsubay-subay sa gitudlo nga pag-ampo ni Ginoong Hesus nga Amahan namo, or the Lord's Prayer. Ug mao bitaw nga nasuko sa Ginoong Hesus sa mga tao nga kaon ra ang ilang giapas. Nagsunod-sunod sila ni Ginoong Hesus bisan asa kay lagi. Nakatilaw man sila sa pag-sapan arang kadaghan og isda nga pertidyong daghana og nga nagsobra-sobra pagani. Apan wala sila interest sa gipanudlo ni Ginoong Hesus ug mao nga miingon si Ginoong Hesus sa mga tao, ngano nga mutawag mo nako Ginoo nga wala man mo magbuhat sa akong gipamulong diha ninyo? Ato ka na mabasa sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46. Busa, walay katungod nga magsubay-subay sa Amahan namo o the Lord's Prayer kadtong mga tao nga walay gugma sa Dios. Dili parehas ang relihiyoso og born again. Layo ra kana sa diksyonaryo. Busa mangigson ko gigala, dawata si Ginoong Hesukristo ug ang iyang trabaho nga mao ang paghalad sa iyang kinabuhi dito sa krus sa Kalbaryo aron sa pagtubos kanato og sa atong mga sala. Himuas siya nga imong Ginoo ug manluluwas ug hatagi siya og dapit diha sa sulod sa imong kasing-kasing. Himuas siya nga maoy maggunit sa timon sa imong kinabuhi. Og pinaagi ni ana ang gahom sa balang espiritu, andam nga mo suporta nimo, andam nga mo alalay sa lakang, sa unang lakang sa imong desisyon sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan aron nga maandam usab ikaw kitang tanan para didto sa langit unya. Ang tanan nga kasina ngadto sa bantaw, tanan nga kaibog sa mga butang og kaguol ug guban pa, trabaho kana ni Satanas aron nga mawanikta gikan sa Ginoo. Ug mao na lamang nga atong hatagan ug dapit uluna si Ginoong Hesus sa atong mga kinabuhi aron nga ang balaang espiritu mosulod usab ug modominar sa atong mga kinabuhi ug pinagi sa tabang sa gahom sa balaang espiritu. Mawad anta sa gana sa pagkasina, kaibog ug sa pagbuhat sa dili maayo. Ug mao kana ang gitawag nga born again. Maotro ug mabag-o ang atong paglantaw sa kinabuhi ug nga makabaton kita sa kinabuhi nga uyon sa mando ug lihok sa balaang espiritu sa Dios nga balaan. Dalay ko ng ngalan sa tungboy nga Dios, magampo kita. Diyos, samahan namo nga nasa langit, pagabalaanon ang imong ngalan Ginoong Hesukristo. Uban sa tabang sa imong balang espiritu, salamat sa dako nimong gugma. Alang ka namo tungod kay wala ikaw nagpasagad sa among kahimtang dinhi sa yuta. Nga tungod sa dako nimong gugma, gitubos nimo ang among mga sala ug kalapasan pinaagi sa madugong sakripisyo nga imong giantos dito sa krus sa Kalbaryo. Ginoong Hesus, akong gihangyo nga tabangan nimo kadto sila nga nalisdan sa pagbuhat sa maong desisyon sa pag-alaga diha kanimo. O gayaw itugot nga mapakyas sila sa grasya sa kapasayloanan sa sala nga imong gihatag aron nga magkahiusa ang tanan nimong mga binuhat dito unya sa imong sabakan. Balaang Espiritu, salamat sa imong makanunayong pag-aga sa among mga kinabuhi ug salamat sa imong presensya. Dalaygon ug simbahon ikaw sa kanunay. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesus ang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan, mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap.
ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang Then go na ato ng nasinati sa itong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong salvation buntag to kanina ng tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.